Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis, akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Ako pong timbaya sa mga kaparian, labi na gayon dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Ako pong timbaya sa ato nga mga kamadrihan, sa ato nga mga brothers, Lasal brothers, mga madre, dinha sa Malaubang, ang mga Carmelite sisters, dinha sa Pinggol, ang mga Triumph sisters, ang diripod sa Gango, ang St. Joseph Sisters, dinapod sa Oroqueta, ang Franciscans of Mary Missionaries, mga madre, dina sa FMM, ninyong tanan, mga katawhan sa Dios nga mga nag-alagad sa simbahan, mga lay workers, mga religious nga mga program coordinators, sa tanan gayod, sa mga vocation committee, sa tanan gayod, Bible committee, sila si Tibo o si Elsie, sa tanan gayod nga mupahigayon, mga katikista, sila si Bebe Matias, o sa tanan gayod nga mo nagtabang kanato, usbon ko akong panghinaot sa inyong mayong panglawas o ang panalangin sa Ginoo sa kanunay manaag kaninyo. Dili po nako kalimtan ang mga principals sa Archdiocesan Commission on Education. Ninyong tanan, mga principals, you have done a good job, you have really worked hard, and the Lord who sees what you are doing will bless you. Ako ding pahinumdum sa ato nga mga ginikanan. Pwede pa man nga inyo nga ipa-enroll ang inyong anak din sa Catholic schools. Ang Catholic schools gimugna aron duna gayoy mahimo ang pagtudlo sa itong mga kabataan sa katisismo. Ang ginikong katikisim sa pagtulunan sa simbahan, importante kaayo nga itudlo sa mga ginikanan. Sanglit ang mga ginikanan, busy man kaayo, mauna nga sa mga lungsod, doon natay mga Catholic schools. Pero sakit lang pamation nga ang ato nga mga Katoliko, wala man magpa-eskwela silang mga anak sa mga Catholic schools. Inautunta nga inyong mahinumduman nga importante kaayo nga atong ipadala ang atong mga anak din sa mga Catholic schools kay ato biyan ang gisaad nga ato yung tudloan ang atong mga anak sa mga katisismo, sa doktrina sa Katoliko nga simbahan. Pero wala nato kini mahimo, unya inyo mang gipadala noon sa public schools, unya maglisod na hinuon kita pagtudlo sa katisismo. Muna nga dinhi sa Osamis City, dinhi sa Dakbayan gayud, sa kasing-kasing sa simbahan, dinhi sa Dakbayan sa Osamis, ana kitay Osamis Cathedral School of the Immaculate Conception, ana luyo sa cathedral, luyo lang sa cathedral ka. Muna nga inyong paeskwelahon ng inyong mga anak, nangita kitag mga sponsors, hinautunta nga kamo mo paeskwela gyud sa inyong mga anak tungod kay importante kaayo nga matudloan sa katisismo. Ana si Ma'am Edna Dumaog, ang atong principal din sa Osamis Cathedral School of the Immaculate Conception. Ingon masawa na si Monsignor Boy Naron Jr. Doula lang din sa opisina, pangutana, bahin sa Osamis Cathedral School of the Immaculate Conception. Naa din sa luyo sa cathedral ang ato nga Osamis School, Cathedral of the Immaculate Conception. Mudawat kan sila sa grade 7, grade 8, grade 9, grade 10, grade 11 o grade 12. Kay doon na naman tay kining ikatulunan ni katuig nga operation o hinautunta nga mas mudaghan pa gayud ang mupa-eskwela sa ilang mga anak dina sa Osamis Cathedral School of the Immaculate Conception, luyo sa kumbento sa Osamis City Cathedral School sa Katoliko Romano nga simbahan. Ang atong ebanghelyo karon ining adlaw Miyerkules, Agosto 17, atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Si Jesus misugilon nining sambingay ngadto siyang mga tinun-an ang gingharian sa langit sama sa tag-iya sa usa ka parasan nga sayo sa buntag milakaw aron pagpangitag mga tawo nga iyang patrabahoon. Niuyon siya paghatag kanila sa anandang suhol nga usa ka denaryo ang adlaw. Ug gipadala sila ngadto sa iyang parasan. Sa pagkaalas 9, miadto na usab siya sa merkado
ug didto nakita niya ang pipila ka tawo nga nagtindog nga walay buhat. Busa mingon siya, trabaho usab kamo sa akong parasan ug hatagan ko kamog hustong suhol. Ug nangadto sila. Unya sa pagka-alas 12 ug sa pagka-alas 3 mao gihapon ang iyang gihimo. Hapit na kadtong mo alas 5 ug miadto siya sa merkado ug didto nakakita siya laing pipila ka tawo nga walay buhat. Siya nangutana kanila, nganong giusikan man ninyo ang tibuok adlaw? Sila mitubag, kay wala may mipatrabaho kanamo. Ug miingon siya kanila, kung mao ka na, trabaho usab kamo didto sa akong parasan. Sa pagkasawm-sawm na, ang tag-iya miingon sa iyang kapatas, tawga ang mga mamumuo, ug hatagi sila sa ilang suhol. Unaha pagsuhol kadtong ulahing gipatrabaho, ug ipaulahi kadtong unang gipatrabaho. Ang mga tao nga misugod pagtrabaho sa alas 5 sa hapon, gisuhulan og usa ka denaryo ang matag usa kanila. Busa sa pagduol na sa mga tao nga unang gipatrabaho, nagtuo sila nga labaw pa ang ilang madawat, apan ang usag-usa kanila giatagan usab og tagsa ka denaryo. Gidawat nila ang ilang suhol ug nagbagulbol sila batok sa agalon. Mingon sila, kining mga tawhana nga ulahi nga imong gipatrabaho, nagtrabaho lamang sulod sa usa ka oras, samtang kami nagtrabaho sa tibok adlaw ug napagba sa kainit. Apan bisan pa niini imo silang gihatagag sa magsuhol nga imong gihatag kanamo. Ang agalon mitubag sa usa kanila, migo, pamati, wala akong maglimbong kanimo, kay miuyon ka man sa suhol nga usa ka denaryo ang adlaw. Karon, dawata ang imong suhol o pauli sa inyo. Mo'y akong gusto nga kining tawhana nga ulahing gipatrabaho, hatagan sa samang suhol nga akong gihatag kanimo. Wala ba di ay ako'y katungod sa paggamit sa akong kwarta, sumala sa akong gusto. Una sina ka ba hinuon kay ako manggihatagon man. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, busa kadtong naulahi mahiuna, o kadtong nahiuna maulahi. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Una sa tanan ang atong ebanghelyo karon, maanindot, pero nagdala usab kini og mga daghang pangutana. Una sa tanan, ang atong ebanghelyo gahisgot bahin sa gingharian sa langit nga gipakasama sa usa ka parasan, diin ang tag-iya mi nangita nga og mga tao aron motrabaho sa iyang parasan. Nindot kayo, no? Kay ang tag-iya mismo mo'y nangita nga motrabaho sa iyang parasan. Karon lahi maron ang, di ba, usually it will be the workers, the employees who would seek the job and would go to the office. Pero nining atong istorya karon sa atong ebanghelyo, ang tag-iya sa parasan mao gayud ang milakaw aron pagpangitag mga tao nga iyang patrabahoon sa iyang parasan. Nindot kayong sambingay kay mismo ang tag-iya mo'y nangita, mismo ang tag-iya maoy nagkapoy og pagpangita. Wala na tingali ni application kay gipadala man lang dayon, giawhag man dayon niya. Sa lain nga bahin, giistoryahan gyud niya nga ang matag mo trabaho makadawat ang kadausa o usa ka denaryo nga salapi kada adlaw. Sa to pa di ay giklaro gyud niya nga sa usa ka adlaw imong madawat usa ka denaryo ra gyud. Unya miadto siya, gidala niya, miadto siya sa merkado alas 9, alas 12, alas 3 hangtod sa alas 5. Unya paghuman na sa trabaho, giingnan niya ang kapatas nga, sige, kanang paghatag nagsweldo ug unaha ang ulahi ug tagai sa husto nga suhol. Giyatagaan sila og tagsa ka denaryo ug kadtong nagunahuna nga sila hatagan og mas pa kay dugay man silang nagtrabaho pero ang ilang nadawat usa ra gyapon ka denaryo. Ug unsay gisulti sa kining nagtrabaho og una, ningon siya, kining mga tawhan nga ulahi
kining mga tawhan nga ulahi mong gipatrabaho, nagtrabaho lamang sulod sa usa ka oras, samtang kami nagtrabaho sa tibok adlaw ug napagba sa init. Apan bisan pa niini imo silang gihatagag sa magsuhol nga imong gihatag kanamo. Dinhi ato gyud nga makita no nga naa gyud ang elemento sa pangigi, kining yung jealousy. Mo gini lisod jud kay tanan no, kay kining nasuko. Ang kining jealousy nga modala ka nato sa kasuko, mao ni ang magdala ka nato sa pagpakasala. Masilos man ta, pero kung kuhaon lang na dayon, pero kung masilos gali ka unya dunay kalambigitan sa kasuko, mao na gyud kana ang sinugdanan sa pagpakasala. Pero una sa tanan, ato ning klarohon, ang tag-iya sa parasan, maura ba ang Ginoo? Unya ang parasan, mao ang kalibutan. Unya ang Ginoo mismo gyud ay mao'y nangita og mga trabahador. Hinamdaman nato ha. Sa to pa, the first evangelizer is God. Mo gini atong hinumduman nga the greatest evangelizer is God. Kay siya man ang milakaw, siya man ang nangita nga mo trabaho sa iyang parasan. Nga ang parasan maura ba ang gingharian sa langit. Ug dinhi atong makita nga ang Ginoo mao'y nangita kun kinsay mo trabaho sa iyang parasan. Ipasabot nga mao'y magmalipayon nga magpuyo sa iyang parasan. Sa ato pa di ay kitang tanan gitawag gyud ita sa Ginoo nga moari mupuyo sa iyang parasan. Unya sa diha nga milakaw ang Ginoo, atong hinumduman nga ang Ginoo gyud mo'y unang nangita kun kinsa ang muadto sa iyang parasan. This means that God is the evangelizer, that God is the greatest evangelizer. Sa to pa di ay ang Ginoo gyud di ay maoy nangita aron mutimbaya o mo invite, mo imbitar sa mga tao nga muadto sa iyang parasan. Dugay yun kayo no? Alas 9, alas 12, alas 3, hangtod sa alas 5. Ipasabot nga, the whole day, ang Ginoo nangita yung mga tao nga muadto sa iyang parasan, nga muadto musulod o magmalipayon dito sa iyang gingharian sa langit. Kaysa ko nang gikasulti, ang parasan, mauman ang gingharian sa Ginoo. Unya, ang Ginoo mismo, mo'y nangita sa iya nga mga nga mutrabaho magpuyo didto sa iyang parasan. Ipasabot nga ang Ginoo gyud ay mo'y mupili, ang Ginoo gyud ay mo'y mangita, ang Ginoo gyud ay maoy mo hatag kanato sa ato nga misyon aron kita maoy makadala pud og mga tao nga muadto sa gingharian sa langit. Unya sa ato nga pag-adto sa atong pagtrabaho sa gingharian sa langit, dili di ay kana nagpasabot nga tungod kay late ka, wa din na magpasabot nga ikaw kining gamay ra og kalipay nga madawat. Dili, ang ipasabote ani mao nga ang tanan di ay kadabang ipasabot ba nga kung late na kang miadto sa gingharian sa langit tungod tingali kay dugay kang na-converter, makasasala kayo ka pero dugay kay ka na-converter, nganuman nga gipasulod man ka sa langit. Tingali ang imo tingali intensity sa pag-antos taas tingali gyud gihapon kaayo. Mao na nga mao bitaw nga dinhi karon sa kining komentaryo sa Pondering the Word the Unnameed Way Liturgical Meditations, ningon dinhi the gospel parable uses a different image to show God's care for us. God is like the owner of the estate who looks for laborers for his vineyard. The vineyard is the world, and we are his laborers. It seems that God is not very discriminating about whom he calls. He is willing to hire anybody at all. The only qualification is a willingness to work. Even in the late afternoon, the 11th hour of the 12-hour workday, anyone who is still standing around but willing to work can be hired and paid well. Sa to pa di ay basta doon na lang tay gusto nga gusto tang mo trabaho,
dawaton gyud ta sa Ginoo. Ipasabot nga kung gusto gyud ta nga mutubag sa aghat sa Ginoo, dawaton gyud ta sa Ginoo. Bisan pag kita mga makasasala kaayo, pero mutubag ta sa iyang tawag sa katapusan sa oras, ang Ginoo di ay mudawat gayud kanato. The different hours of the day can represent various stages of history. The Jews, who were the first to receive God's word, were called early in the day. We who live in the 21st century have arrived in the vineyard quite late. The hours can also be taken to represent the different stages of life in which the Lord may call us. Some hear the Lord's voice at a very early age, like the young Samuel. Others are called in every adulthood, like the rich young man. Others do not hear the Lord hiring them until late in life, like Abraham and Sarah. In any case, everyone is called, and everyone, no matter when they hear the call, is offered a great reward. Sa ito pa di ay, gihisgutan din nga ang lain-lain nga oras, mao di ay ang lain-lain nga mga hugna sa historya sa kinabuhi sa mga tao. Atong mahinumduman nga ang una nga gitawag, ang una nga nakadawat sa pulong sa Ginoo, mao ang mga Hudiyo. Pero hangtod karon wala pa gyud nila tubaga ang awhag sa Ginoo. Unya kita karon di ana kita sa gitawag og 21st century. Kita na di ay ang late, kita na di ay ang miabot nga mga alas 5 nga mga hired workers nga mipadayon sa pagtrabaho sa parasan sa atong Ginoo. Pero whether we are late or early, sama sa nahitabo sa kinabuhi niyang Samuel, si Samuel gitawag nga bata pa kaayo, or si Abraham ug si Sarah nga gitawag nga dugay na kayo, nga tigulang na kaayo. Pero sa gihapon sila kitang tanan gitanyagan sa kaluwasan o ang gasa niini mao ang gingharian sa langit. Mao na nga kung ikaw nagtuo nga uy bago dugay naman kong gitawag unya ngano nga kini siya kining bago pa lang gitawag nakadawat man og insakto nga reward nga mao ang langit. Matud pa sa anawim ningon diri, naturally the unusual pay scale strikes us as being terribly unfair, that those who work only an hour should get paid the same amount as those who have toiled all day. It seems unfair that God would show the same mercy to a lifelong faithful servant as to a sinner who has deathbed conversion. We are wrong to apply human standards of justice to the boundless generosity of God. In the parable, the owner reminds the offended workers that no injustice has actually been done. They are simply being envious while he is being generous. Ang gipakita gyud dinhi nga wala gyud makalapas og inhustisya ang Ginoo tungod kay ang sukdanan sa tao iyaman sa tao, pero ang sukdanan sa Ginoo mauman ang iyang pagka matinabangon o pagka manggihatagon. Busa kini ato yung hinumduman nga walay kalapasan nga nitabo dinhi tungod kay gisabutan man nila nga usagyud ka dinaryo ang ila nga dawaton. Usbon ko ang hugna sa mga oras mao di ang hugna sa mga stages of life in the history of the world. Nga doon natin tingali in the first century nga gitawag, second century nga gitawag, third century nga gitawag. Muna nga doon na gitawag og alas 9, alas 12, alas 3 o alas 5. Sa to pa mga hutong sa mga istorya sa kinabuhi, mga hutong sa history, sa kasaysayan sa kalibutan. Pero sa gihapon, bisan pa kung ikaw na tao nitong unang mga hikahigayunan ug hangtod karon, ang importante mao nga kitang tanan gisaaran sa kaluwasan. Unya wala po'y nakahimo, wala po nakabuhat og inhustisya ang Ginoo tungod kay gisabutan man
nga sa imong pagtubag sa tawag sa Ginoo ang imong madawat mao ra gayud ang kaluwasan. O gani mingon man ang anawim nga walay kalapasan nga nahimo tungod kay iya man nga gipuy-an ang iyang pagka matinabangon o pagka manggihatagon. Ikaw nga namati nako karon, doon na kay kinaiya sa atong Ginoo. Kana bang Ginoo nato di man mo tan-aw kung dugay na baka o bag-o lang ka. Ang importante sa atong Ginoo mao nga ikaw naginulsol sa imong mga sala. Unya tungod ni ana siya nagmanggihatagon sa kaluwasan. Sa atong kinabuhi nga yutan-on, ikaw matinabangon og manggihatagon ka ba? Kapila miduol kanimo ang usa ka tawo naghangyo, mitabang ba ikaw? Usahay gud kanang kapuyan mangudta sa atong pagkatawhanon, kapuyan mangudtang mutabang sa mga tawo nga magsigil og pangayo. Pero mao ra man pagyapon ta ngadto sa Ginoo. Kada adlaw magsige matag pangayo. Wala lagi kapuyi ang Ginoo pagpamati nato. Pero kita kung doon na gali mangayo nato, kapuyan yun dayon ta. Sa ako lang bahin, daghan kaysa na magsigig pangayo, mingon lang ko nga, unsa malay ako, sige malay pangayo. Ikaw, mura mo ko gaswildo lang nimo, kada buwan man ka mangayo. Pero unsay atong nadawat, atong ipaambit. Ang importante mao nga kita nahimo nga instrumento sa gugmag kaluoy sa tong Ginoo. Kung kita hakog, magbagutbot yun ta. Unya, maglagod yun ta. Kay ngano nga magsigil ang pangayo. Pero kung kita matinabangon, malipay ta nga mopaambit kay ang tanan grasya man sa Ginoo. Unsa man ang imong kinaiya? Kinaiya nga malipayon nga mopaambit o kinaiya nga magbagutbot tungod kay dunay mianha og nangalyupo sa imong tabang. Hinautunta nga atong makatunan dinhi sa Ebanghelyo ni San Mateo, kapitulo 20, versikulo 1 hangtod sa 16, atong mahinumduman nga ang Ginoo maayog maluluyon, matinabangon, ug ang Ginoo muhatag gayud sa grasya nga ato nga gikinahanglan. Nindot kayong gisulti dinhi sa Ebanghelyo, no? Nga din ang ato nga Ebanghelyo miingon din nga kining sadyang miingon diri ang Ebanghelyo, my friend, I am not cheating you. My friend, I am not cheating you. Did you not agree with me for the usual daily wage? Take what is yours and go. What if I wish to give this last one the same as you? Or am I not free to do as I wish with my own money? Are you envious because I am generous? Sabi ni Saya pa, nindot kayo ning sa pag-ingon, wala ba di ay ako'y katungod sa paggamit sa akong kwarta, sumala sa akong gusto? O nasina ka ba Hinoon, kay ako manggihatagon man? Wala ba di ako'y katungod sa paggamit sa akong kwarta? O gitapos ni Jesus sa pag-ingon, busa ang naulahi mahiuna, o kadtong nahiuna maulahi. Ang punto rin din ni mao, nga ang atong Ginoo matinabangon, o ang tao bagut-butan, kay dili man matinabangon. Pero dili man tanan. Kung nakaawat na kita sa kinaiya sa atong Ginoo, mamahimo kitang instrumento alang sa pagka-manggihatagon. Hinaut-unta nga mao kini ang atong mahinumduman dining atong Ebanghelyo karon. Kitang tanan gitawag nga mahimong matinabangon o mamahimo kita nga mopaambit sa grasya nga atong nadawat gikan sa Ginoo. Igsuon, ang mayong balita nga mao ang pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako gyud nga sangpiton
ang katawhan sa Bonifacio dinha sa Misamis Occidental. Ato gyud nga paeskwelahon ang atong mga anak dinha sa Katoliko Romano nga eskwelahan, dinha sa St. Vincent Ferrer High School, Bonifacio, Misamis Occidental. Din ang atong principal dinha mao si Ma'am Nelly Umambak. Ako yung hangyo sa mga ginikanan. Atong hinumduman nga ang atong mga anak kinahanglan nga ato yung tudluan sa katisismo sa pagtulunan nga Katoliko Romano. Kamo mga ginikanan, mao kana ang inyo nga buluhaton ngadto sa inyong mga anak. Sanglit nakita sa simbahan nga ang mga inahan, amahan, busy kaayo og dili makatudlo sa pagtuong Katoliko Romano, mao nga duna kitay mga eskwelahan nga Katoliko Romano aron mapahigayon ang pagtudlo sa katisismo ngadto sa ato nga mga kabataan. Busa awhagon ko kamo atong i-enroll ang atong mga anak taga Bonifacio, labi na gayo dinha sa kapusuran sa lungsod. Dinaot unta nga inyong dadon ang inyong mga anak aron paeskwelahon dinha sa Katoliko Romano nga eskwelahan. Inyo kining responsibilidad apan dili kamo makahimo o nitukod kita og eskwelahan nga Katoliko Romano aron mapatunhay og mapadayon ang katisismo dinha atong matudloan ang atong mga kabataan sa pagtuong Katoliko Romano. Dadang inyong mga anak, grade 7, grade 8, grade 9, grade 10, grade 11, grade 12 sa St. Vincent Ferrer High School sa Bonifacio, Misamis Occidental. Ang atong kura paroko dinha mao si Father Nestor Dohilag o ang iya nga principal mao si Ma'am Nelly Umambak. God bless, mabuhay tayong lahat. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ako di aing timbaya kay hapit naman yun ang piyesta usab sa Maluso, Basilan Province. Hinaut unta nga ato gyud nga hugupan ang nobina mas panahon sa Immaculate Heart of Mary. Ang nobina sa Immaculate Heart of Mary. Hapit na po ang piyesta din sa Sapang Dalaga. Kay pareha magpiyesta din sa Maluso, Agosto 22. Ako di ay nga advance nga congratulations usab ngadto sa Archdiocese sa Sugbo. Din adunay usa ka anak nga pari nga mamahimo nga obispo, si Bishop-elect Ruben Caballero Labajo, ang Vicar General sa Archdiocese sa Uzamis, o Vicar General sa Archdiocese sa Sugbo, sa Cebu. Ang iya nga ordination karong Agosto 19, 2022, karong Biyernes, o sa ugma, pitsa 18, sa alas 5:30 sa hapon, buhaton ang Profession of Faith and Vespers at the Archdiocesan Shrine of San Pedro, Calungsod, located within the Archbishop's Residence Compound. Ug sa alas 6:30 sa gabi, buhaton ang testimonial dinner at Bay Hotel in Mandawi City. Ug paghimuon na gayud ang Episcopal ordination sa Metropolitan Cathedral sa alas 9 sa buntag. Hinaut unta nga ang mga katawhan sa Archdiocese sa Cebu mutambong og atong iampo si Bishop-elect Ruben Caballero Labajo nga taga Talisay City, Cebu, aron mamahimo gayud nga balaan ang ato nga bag-ong obispo. Salamat natong tanan. Expect me to attend, God willing, on this event. Moadto ako sa Sugbo karong pitsa 18 o mubalik sa pitsa 20 o inigabot na ko sa pitsa 20 sa mga alas 9 sa buntag. Ako pong buhaton ang Holy Spirit Mass din na sa St. John Paul II College Seminary. Kunya inigpitsa 21 moadto ako sa Pangdalaga, inigpitsa 22 sa buntag buhaton ang ordination, buhaton ang fiesta Mass din na sa Pangdalaga,
sa mga alas 10 sa buntag, unya inig alas 5:30 sa hapon, buhato na usab ang Holy Spirit Mass sa St. Mary's Theologate. Akong congratulations sa bag-o nga rektor nga mao si Monsignor Joel Monte de Ramos. Hinautunta nga ikaw ubanan sa Espiritu Santo. Congratulations ngadto ni Monsignor Joel Monte de Ramos, ang ato nga rektor dinha sa St. Mary's Theologate. Salamat usab Father Gani Husol sa imong pagpang-alagad isip rektor. Si Father Gani Husol mamahimo na nga professor dinha sa St. Mary's Theologate samtang nagpaabot siya sa iyang pag-adto sa Amerika. Bosa, congratulations sa tanan nga nga bag-o nga mga miabot dinha sa St. Mary's Theologate, sa mga professors ug sa mga estudyante sa theology. Si John Pamatong, ang atong seminaryan, naana sa kining first year theology. God bless, mabuhay tayong lahat.